Lakay, mangan! Lakay, may kamanganan na. Nga si Dahan. Ito ni. Asin. Asan? Si Mumulagat ba kahit nga asan di si Dahan tayaw? Ay, naapo lakay. Hangka ka dingag pili-pili. Pasalamat ka di ano niya ti adda. Apo bakit? Asan nga si Mumulagat di si Dahan tayo ba kahit? Ay nabaw dahil tati kong gunag kahit. Ay naapo bakit? Di kalman pasanggyup ka ba kahit? Ay naapaw. Anya dagi post mo di Facebook feeling blessed. Ay naapo nag-iimas. Dagi po post mo di Facebook bakit? Papicture-picture ka pa. Ay dagi sangyap. Ay naapaw. Kasla ka la milyonaryo bakit? Dagi post mo di kalman. Kanya nga itata, awanan, awan ti kwartamaw, awan ti paggatang mo ti sidain tayon ba kahit ay naabaw. Ay napasangyup kanto, may bakit. Ay nasangyup pa more, bakit? Sangyup pa more, bakit? Tingkabil mo mga hashtag, bakit? Di dyan ti post mo dyan Facebook, hashtag sangyup ngayon, asin later, bakit? Ay naabaw, bakit? Naapo. Asain nga si Mumulagat kasi doon tayaw. Kita ka malanganan. Rumanikla mo. Makaikat katiganas ni pinangan. Nagpapatiganas mo ka magan bakit? Asain nga kasi daan.